Human sana sinating grabing pagbaha sa mga lugar sa Barangay Bulacau, Tabunok ug Lagtan sa Talisay City niadtong July 16 tungod sa bundak nga kusog nga ulan. Pipila ka higayon gagipakigtagbuan sa Talisay City LGU ang DPWH ug ang mga kontraktor nga adunay proyekto sa Talisay. Matud ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga sa maong mga tigom usa sa nakitang solusyon ang pagpadako sa internal drainage diha sa Bulacau. Gipaubos na kini karon sa bidding ug nasabutan nga mutabang ang mga developer sa mga subdivision sa bukirang bahin sa syudad nga mohimo usab og mga proyekto sama sa catch basin aron di na masinati pa ang grabing baha dinha sa National Highway ug sa mga lupa nga mga dapit. Naaman ang drainage pero ato ang gipadak-an ang internal drainages. So karon na naibid ang city ng internal drainages diha sa Bulacau mulusot na padung sa Bulacau River. Talk to Santa Lucia because a lot of water diha sa Bulacau comes from the bukid and the subdivisions of Vista Grande ug sa Santa Lucia. So naslay gitabang namo na maghimo sa mga catch basin ug nasa slay buhaton na matabang namo na naslay pang donate na yuta na pwede nato himuon og drainage ug catch basin within Barangay Bulacau.